Sama to sambag. Sambag mga Tamang katarget sambag oh. mga katarget. Daghan kayo. Di kami nung magsambag. Daghan kayo. Nga untag sambag eh. Napagyadag ko oh. Tambals ka hidlaw ba? Oh. Sambag. Oh. Lami na kayo. Kugal na ba? Kugal. Tara. Hinog na. Bali pa kay hinog. Apod pa. Mga katarget sambag oh. Dakot kayo. Na, daghan kayo. Yung nga unta. Signa ni hinog. Uy, hinog kayo. Pa. Hinog mga katarget. Ayun ka. Tapos mama. Hindi mo tumukawag sambag. Sa sambag. Hindi, tumukawag sambag. Amot niya. Asa ito ang kinuhaan ko ang sambag taraan? Tagi to. Papakwa kugal na. Daraw. Hinog. Hinog mga katarget oh. Lamig kayo. Uy, lamig ang katarget. Uy. Tubig. Hindi. Kayo. Dakaw. Lamig kayo. Lamig kayo mga katarget oh. Gawin pa oh. Pakpakun. Pakpakon. Apod. Kasi pakpakun mga katarget. Tapos dara ginamos pa oh. Samot ka po. Dara oh. Dara lamig kayo. Hinog. Pakpakun pa kung sobang kan sa mangga. Nabalbangaan ba? Di pa hinog. Hinog na. Balbangaan. Pero pakpakon. Kana. May kugal. Masambag oh. Enggak. Di ka? Naman? Maplutas sa gapon man eh. Pa, hinog. Oh, enggak. Hala. Hinog yan eh. Kasi ito mga tagit. Kugal. Okay. Mao din alihan. Kasi kugal lang. Tamis. Man. Tamis uy. Talaga sa itong nabuslok. Uy. Kana na. Hindi ko na. Lamay dahil. Sini. Sayang. Kana. Hindi lang. Di pa kahinog. Oh. Di pa kahinog pa. Umuha lang na eh. Hinog eh. Daan ako. Hinog. Darang mga katarget oh. Kauno na tayo mga katarget. Ganun. Gawin mo na. Hindi lang. Hinog. Hinog. Sana. Yan, balik hinog na eh. Oh. Tawal lang. Kugal. Wala. Kugal mga Hinog, katarget. oy. Lamig kay unod na mga katarget uy. Saro, di mo mapunan na yung sambaga. Excuse me. Uh-oh.
Kabli dog, suway pa. Green na, green. Okay. Di ba? Man. Dunot na, wala. Do. Oh. Da. Ano pa? Oh. Iya, uyog rin ba na yun? Wala. Pa. Ang ka-target, lamig ka no. Ano ba? Mga tamang ka-target. Good afternoon, good evening. Sige nga. Hapon. Good hapon. Mayong hapon. Mayong hapon mga ka-target, mga ang taniw. Sambag. Wah, di mo kakuan ani. Wah, ini yang nakuan ano, bantayan, taas. Tap. Di ko. Hinago. Last na, di na ako. Aslam na. Hindi lang akong ipon. Tua. Inom sa tubig, Ako.